May isa nga bilog. Inem nga bilog. Sige. Tata! Oh. Adyo may isa nga bilog. Pagbalinik nga. Tuwa nga bilog. Sino yan? Ken! Adyo inem nga bilog. Pagbalinik nga. Upat nga bilog. Sino yan? Yan? Apay naglungkot ka mat. Mabisina. Apay, ang kwarta man. Tao di alam di kaniman. Sige, gimamit tawalit mo na eh. Bumbong subsapi tawalit mo. Wala na, organ natin. Yeah, kape mo nan. Bagada, may bagbagam ka nung ang kwartam. Talaga awan ka sumangpot. Dapat kay bagam latta nga duti kwartam. Wow, nadukar pa. Tata, day paramin ko kanyam. Naman nataan? Makikita matay. Oo. Makikita. Makikita. O, diba? Ata may isa nga bilog. Pagbalinik ate nga duwa. Pag sinait day ta. Imposible ata. Ano mamatay? Oh. Sa kampay nalpasta. Oh. Ken, at dapat inim nga bilog. Tilikod na. Oh. Inim nga bilog. Di ba? May isa nga bilog. Inim nga bilog. Oh. Hitam? Makita ka. Mamati ka pa eh? Hala mamatay. Imposible ata. Pusta ka. Wala. Basta ka. Tatangag pa rin sa mo kaya ka. Oh. Aman. Sige. Pustan. Hindi di pustan. 2,000 na. Kuray na. Wow. Imposible ata. Basic. Gapo ta. Imposible. 3,000 ti kwa ka. Oh, may man. Sige. Nakal mo. Hinahamang ko kayo sa cellphone ka. Sige. Awang kindusita na? Ang binawian. Oh, di ba? Ipakita ka niyan. Oh, sige, ipakita ulit ka niyan. May isa nga bilog. Inem nga bilog. Tata! Adyo may isa nga bilog. Pagbalinik nga. Tuwa nga bilog. Saan yan? Ken! Adyo inem nga bilog. Pagbalinik nga. Upat nga bilog. Saan yan? Tata! Adyo duwa nga bilog. Pagbalinik man nga may isa nga bilugan. Saan yan? Nanto di 3K mon. Nagal... Oh, abay ka sana na may amajay? Pag nagti-3K mon, ulit ay. Oh, sige ma, natutubig na lang. Isublik ulit. Inem nga bilog. Oh. Kin may isa nga bilog. Tata, inem nga bilog. Pagbalinik ko, upat nga bilog. Saan yan? Kaya na may isa nga bilog. Pagbalinik man nga, duwa nga bilugaw. Saan yan? Kita ma, dapat. May sublik. Inem nga bilog. Oh. Kin may isa nga bilog. Saan yan? Anang, taya ka pa eh. Ano? Isa lang ako rata. Nagado tinawat mo di Christmas. Ganawat ko kayo na siya ng tawag. At atoy lang. Ata ko rata ka. Ang kasalang naramot na ata. Na ikang kati Fredis na. Previous na ha? Basta ikang kati Fredis na. Oh. Mingmingan mo na na eh. Oh. Duwa nga bilog dahita. Kan nakatayo, ay, ang bawian. Kusit ka man. Pinagtuntungan ta to yan. Kan nagtitrisin mo, ay, ang gasta, oh. Nagkukusit ka, talagpak ka na. Ang Matrik. binawian. Ang bagay ko kasi naaduwa mi ngayon talaga. Sige, marami. Aba, ilim lima ha? Ang binawian kami na. Na yung Christmas na nagpintay. Na, duwa gayon talaga. May isa, di nga talo, daman 3,000 ka na. Uy, ang binawian ko na talaga, Rudan ka, alata ni. Ang nagtabali, alata ni, oh. Ang gajay. Ang gajay. Ang gani pastak tabot ugong mo. Ah!